Hmm. Sama dito kung kamu katawayan. Guys, nami ipakita sa inyo ha guys. Unsa ni nga kuan guys. Unsa ni nga itlog guys oh. Kita na mo ni ganiha guys ba. Nagbas na ko ganiha guys oh. Itlog. Oh. Upat ni kabuok guys raw. Unsa ni nga itlog guys. Comment lang mo guys unsa ni nga itlog guys. Saka ni nga itlog ni sa bitin ni guys o dili. Oh. Upat kabuok. Upat kabuok itlog. Para guys, upat kabuok o itlog. Saka ni nga itlog no. Si itlog ni sa bitin ba. Dapat kabalo. Sa bitin ni ba. Yung sa ilaga gagmay mo nang ilaga ang itlog ilaga no. Nang itlog sa ilaga gagmay no. Kuam hirag din naman ang ilaga. Kuam sa itlog sa taas. Itlog sa ay murag gagmay ang itlog sa ilaga. Nagbong tanay. Gagmay ba. Buwa ko na kon. Taas Nani dekado ni bitin ni ba siguro. Yung itlogan ni. Yan sa bitin ni nga itlog guys. Sa bitin ni nga itlog ba. Sa kaning itlog guys, comment lang mo diya guys. Sa kaning itlog guys. Murag bitin guro ni guys ba. Kami ko nakita ang ganyan haway guys. Lalom sa bagnot ba. Ano dito bitin na Lalom sa bagnotan. Nay. Gani wala na igos lagaraw guys. Sani ka isa kaning itlog guys, comment lang mo guys. Kaning itlog oh. Pat ka buok. Itlog sa bitin. Ay, sa bitin. Dili gud itlog sa bitin bro eh. Mo sa kaning itlog. Kaya itlog mo sa bitin dagham kay na. Dagham ka na bang itlog sa bitin daghan. Ngayon ang gamay ram ni upat kam ni ko buok. Kusa na kon. Sig langgam di ba guro. Tagak. Lagi ka rin si Android. Babaw na tagak ba? Buwa ko na kon. Tagak na may sagbot. Naanam sa sagbot. Sangit man. Bandam na sagbot. Oh, dagko rin itlog guys oh. Isa kaya raw. Nanay ko ano. Pero kita laga sa dagan de kon. Lumo ang isa oh. Iyo, itlog sa bitin oh. Isa nga itlog guys, naanin nyo guys, isa nga itlog guys. Ipat kabuok o. Isa nga itlog guys, sabitin o langgam. Comment lang. Comment sa question. Yan kaya ito naglungag no? Naglungagon ba? Naglungagon na to. Itlog oh. Kita na kung itlog ala. Pero mo man sa manok Pat kabuok guys. Sa kaning itlog guys. Sa langgam ni o sa bitin. Comment lang. Kita na mo ni ganiha guys. Yo. Lalom sa kuan ba? Lalom sa bagnot. Gari wala na igos lagaraw. Naigo pa rin buak. Ang kanin na igo sa lagaraw guys. Ani wala na igo. Okay guys, thank you for watching guys. Araw. Wala tindahan na kon no. Itlog. Tindahan. Itlog. Okay guys, thank you for watching guys. Share, comment lang mo guys. Unsa ning itlog guys.